Diba? Ito di ka, uy. Tanggal ako. LOL! Ay, 1 p.m. sa posted time. Hi guys! Welcome back to my channel. It's weekend na, so it means time for banding na pod with my loved ones. Na ako din karon sa Palalan. Diri sa Santa Cruz, Davao del Sur. Kay mga ligo migsa pa with my workmates. First, introduce ang pinakagwapa sa Manuel Francisco Ramos National High School, Queen Jaja! Ay mo beauty din ako. Diba? Excited na ka sa itong pagkuhan sa pakaron? Not so, kinamang ka. Ano? Feel ako no inighulom ni mo dito no mulubog. Abala ko mahubas ang tubig. Sort of salian. Ay kani kayo mahubas ang tubig ani. Next is Sir Dan. Hello. Hi guys. Paano magipanangit pa na ko ni siya sa iyang mama Jud. Ay. Next. Nag-struggle pa siya. Ano ka i-introduce ano niya? Ang among guidance advocate, Mami Pa! Diba, nag-uba na din pa. Galang-galang, nag-struggle pa ka. Dara, ulan. Wala, uy. Sige na, balik-balik na riba, Ma'am Rose. Hello! Ka, ha? Sige na. Nanapod ko, nagsinamog. Akong pink na bag. Oh, si Pinky Panda na siya. Ako iklek. Danunan. Miss Manglin. Kanang naka-pink din ha. Naka-pink. Kay kauban po na ako karon ang mga pag-umangkon ni Ma'am Divine, si Darlene, o si Ira. Hello! Hala! Tirado lagi mo ay. Maningil ko entrance fee. Oh no! Ano entrance fee? 500. Hala! Welcome to Garcia's Farm. Okay, dayon mo, dayon. Dayon mo. Mo ni ang naong sa kuan o maningil og entrance fee. LOL! Dayon mo, tag 500 lang. Hala! Dayon. Of course, ang pinalangga ni Papa Rod. Ay! Kapitilin me. Sana all. Hindi meron kay ganina pa si Pabot. Idara na dyan si Ron sa set. And of course, Rob. Hi! Wala na yun. Wala ka uyoy ka po ko, no? Hello. Hello. So ko kay nang si Rob no kay wa siya kaangay sa kudugay na kay ko naabot. Hala, ano na siya ang set? By the way, thank you kay Ma'am Suset sa pag-invite diri sa imuhang kaya. Hey guys, welcome to my farm. LOL! O diba no pagkaon ri kuan tanawa hadong humba. Hala, kalami og legs. Ano ang payag ni Ma'am Suset, o diba? Nindot kay diri guys ay. O diba Ma'am Rose no kaya ra kayang backslide din mo. We broad kami sa imo nga kay wala ka na reklamo. Ay Ikaw mo yung kuchinila sa puno na ako. Huwag mo na siya sa kuwaga ni Sir. Kaya na siya nga. Hindi ka po dito. Hindi ka po dito. Ako na ba? Huwag ka po dito. Ikaw nga. Iba-iba ka na sa sakot ka sa lauhan mo. LOL! Sita mo. Huwag ka luyan. Ano din natin akong chinanas. Happy kayo ko. Kinaabutan din eh. Kaya buya. i-check mo din mo kung ano yung pink nga pants basig nahugaw ba na nalakukan na. Naka-pink yun. Wala, oo, may kaon na rin yung na. Hi Rob! Wala po si Tonet o Tonet. Oh, dyan din po siya sa una. And of course, si Lilian, ang
future beauty queen sa Garcia family. Nagkagaw nila, oh hi! Masarap lang! Diba? Kakiot. Kakago kaya mag-vlog-vlog. Kaya i-post na ako, ikimurag alkansi ko kamo, sige magkaon dyan. Nagkaon. Hey, Mami Ma'am! Thank you, Kuya Robert. Ako favorite. Magkuya, bitaw din Kuya Robert. Ito, tawag siya, tawag ko sa'yo. Brad. Taring. Taring. Saan ka? Yan. Sige na, sige na. LOL! Ito ni Dirk Plywood. Hala! Nagkahangon-hangon. Hala, ilibang lang ng liso sa marang. Tuloy may kang Lito Santol sa una. Pero ako, dili ko yun. Kay, yung binimama na kay matugo na nasa tiyan. Wala pagkabata. Mahundi ka ba? Uy, ako pa dyan ang giba ng hidden town. Kaya nakulbaan niya, mama, ano siya nga. Sir, basig layo kayo na, bakit ka to ba yung last niya ni Ato siya kay Gitabang doon ako siya ug katong porter. Ay, sa ka ato, Milan. Ang tour guide, nitulak niya, luwi ka ayong tour Ayaw, guide. ipagdo. Ano ba kayo ito? Sino yung mama, basig tabangunan ninyo dito, sir. Dili ko katong isa. Yung mga ko'y palakad kay sir. Yung Bugtong na siya. Ito, gani, ang yan, pinangga kayo na siya, no? Ang buting na ano. Kani. Kani, Sir Dad, ang sama ni Sir Dad. Prodigal daughter. Nagyaw-yaw ko, kaya nung gikinamot doon ako. Guwapa, Jud, ay kagwapa. Diba? Untang. LOL! Rosita, ay! Pati chicharo, ito na lang. Bugtong kayo yung kamutol. Hala. Nasa lagi ka yung buhit mo kamo. Ay, wala na siya gunitan doon. Wala, lahi ba ako gunitan gabi? Siyempre, wala ko ko'y ligo, no? Wala ko ko'y tulog. Pero labot tayo Hapon ko magtapag tako eh. Pero labot tayo mo mga ninang kaluot. Sa beauty ra na, pero sa likes on niya, usaman. Ikaw ni Dao. Perfect. Ang term. Perfect. Okay guys, padulong namin sa sapa o nag-meeting pa sila. O sige, sabutan niyo dira. Okay lang po ninyo. Ready na ba mga tagsapa? Oh, let's go. Na matuwang bitaw na sa. Hala, o nagsabot. Nagsabot lagi mo. Guwapa ka magkalagpitsil. Higikan sa payag nila Ma'am Suset, Baklay Pamig, mga pila ka kilometers pod padulong sa sapa. Excited na ako maligo. Gawin sa ka, uy, mabuyagan niya ka. Guys. Kailan, kaya pa. Uy, basi maligid ko din guys. LOL! Laban, Ma'am Rose. Ikaw ba? Sige, kagyaw-yaw, ha? Abo na ako ng tubig. Ay, careful, ha? Kay medyo kuan siya. Delikado dire. Ay, ana, oh. Oh, no! Lingkod ka, dali. Lingkod ka. Oo, wala mahugaw na si Karosita. Dawat-dawat ka mahugaw ng babuan. Ha? Mag-struggle sila. Laban! Pak. Hala, Sir Dan! Tawan, naging dili Sir Dan. Ay, naka-green mo. Gaon, hindi ka Sir Dan.
kami diri sa sapa. Wait lang sa set. Hala, unsa na siya dira? As in, clear kayo ang tubig ma'am sa set no? Limpyo kayo na clear kayo siya. Hala. Masa naman sa tika ng bagay ba siya mag-model dira? Bati ka nun. Wala, bati do kayo. Hala. Hi, Mama Rod. Kumusta? Okay lang. Nag-waiting ni Papa Rod. Hala. Mahantay pa dito si Papa Rod diri. Buli na lang ko. Uy, sila rin ka picture-picture ba? Dapat na-upload ko, picture ko. Alam mo yung power. Di tambak daw. One, two, three, go! Sige, look! Kaya na nga namalhan. Ay, gulo kayo siya. Perfect. Hello, Mana. Hi, Ma'am Pai. Dari lang ko to. Feeling ko crazy. LOL! Hindi ka ba naman ako diri, hoy? O, diba? Ang babaeng tabing ilong. Muna ka Galing ako na ako. Lalo. Leren Bautista. Entry number 3. Oh no! Tanawa ko na siya. Naunsa naman ka, Sir Lloyd? Uy, mabuyagan kay Kadira. LOL! Hala! Diba, photographer? Hala! Uy, Sam, nakauyan ka ni Sam. O, imong mama, tanawa imong mama, Sam. Tanawa imong mama, Sam. Oh, wala ka di. Uy, congratulations sa to ang photographer. Thank you kaayo. Walay choice. Hala!
ikaw, sige na, kagkuhan din ang tanaw, di ka maligo. Clear kayang tubig. Hala. Hala. Sige, iguan, di ka siya pinalunod. Oh, di ba? 1, 2, 3. Sa set. Kung hindi didirig kayo, no? Mao siya ang Balalan River. Mao niya siya ang Balalan River. Diba, gina-promote naman siya sa tourism sa Santa Cruz. Hold on. Diba, lamig ka ng pictual resulta sa photos sa pictorial another set. Tarong nga. Tuloy mo. Hold on. Galing nga, oy. Hold Mura mag... Uy, magputi nag-ako yan sa utos. Dilan mo nakaperminti. LOL! Saan ka nababagay? Mga untaw, kay gutom kaayo. Gutom na naglangoy-langoy. Mo na yung perfect, basta mga sapa-sapa. Kamote. Perfect. Umanda nyo ka ni Sam ha, makakita si Sam din rin no, magyaw-yaw dyan to. LOL! Ito na kasama ha, kung dali na lang dalan din rin, pwede na ka mag-join. Kung mama, gakamang-kamang ba yun tayo. Next, ma'am sa set. Okay, naghulog na po ni for the last time. Kaya mangulit na bitaw sa moto. Ay, dapat ito na underwater. Dapat magkalit ka underwater. Pamawid yun. Ato na suliton kay mangulit naman daw pa. Huwag na na kung tubig. LOL! Naabot lang din si Sam kung nakaulong ba siya na. Thank you, Swain. Ay, yan na! Baba ko na yung story. Thank you, Salamat sa pag-ano sa mong bukid. Ani ako ang bukid. Pinopre lang. Pinopre. Pinopre. O ka mo, mananaw lang mo ha. Tanawa ako na pala sa iyo. Tanawa na lang. Kakakahaglan niya. Sige, palaba pa, palaba. Oh no! Si Ivan! Palaba. Time check, 11:30. Mamalik kami sa payag nila, Ma'am Suset. Kay Maniud ko. Enjoy mo, guys!
Wala ko, nag-enjoy sila. Ako, wala ko na-enjoy. Mabalik lang ko sa kubi. Tapas lang ko. Ito kaayo ang tubig. Perfect. Hello, Ma'am Rose. Nag-itom na ko. Chalo. Pamaginay na natakalan. What man? Ana ni Mama Rod ha, maghahawit nyo daw sa bato. Follow instruction, Rosita. Kumusta man, Ma'am Divine? Okay lang. Out di ka mukha mang kamang dito. Ago na. Mga mangay ni mga mangay. Alay, biya po lagi ay. Kapoy. Apa tajud ta? Yay! Nanapod mi dito sa payag. Kumusta na tong photographer? Hulog. Ayun, mas masama baso siya. Kumusta man mo ang role niya po as photographer? Ang kapoy pa ko nang lang wala. Ano wala ako ka naligo? Wala alas 4 na ko ulog ka. Tagnaon ako sa inong nag-anime ka no, salita. Go, pajudan na ako. Prepare na before lunch. Buwan mo sudan. Buwan mo panghimagas. Holo, perfect. Himagas abrigan. Holo. Saan ka rin na lang? Pre, ay pre. Dili ka rin. Wait na ako. Mga onta guys. Naginidor na po. Dylan. Badlong, di kay ka nga bata. Kuan mga baby pag dili sila gusto. Dalawa din ani padulong magkita mo Putok mabibi na. Bro. Okay, humana among lunch. Dili free ang lunch no, kailangan mo mukuan. Bayaran na mo siya pinaagi sa pagkagod og lubi. Di magkagod tag lubi dili ko. Taguran. Dili lang di kagod. Pangbangag ni. Bitaw ay magkagod na miglubi kay magbiko miyo no. Uy, dili na ko sa sakhan. Naman. Ako kakat kas lobby. Pwede ro. Bro, mapil ka kagod? Ha? Pila ka goda baby ro. Okay. Mao na siya din na magkagod. Hilingkod na nakupaan ko sa kaguran ay. Kaya na. Sige. Tanong na tabi kung how baka mo kagod. Kagod magita. Wala mong nakami so yan ana. Kaya yan ni mo muliho. Uy. Dami tignan sa mga nagkagod. Tawag niyo kung nasa kami na ba? Laban para sa Bicol. Uy, apila nagkagod yung kamot ko kan maraguan na. Laban lang. LOL! Pagkagod na dira yan ano. Oh no! Naglibog na kung sa nagkaguran or kung sino. Hello guys, manaw kagod. Saan kagod doon? Kanina pa kanina po. Ready na ba ka? Ready na! Kagod ka mo kagod. Of course! Yeah. How man dati kay bakit kagod? Cellphone. Kagod na ko niya. Malingki naman ka. Bulod ka. Uy, ginawa ko lang. Ano, ginawa ko
Balik na siya ba? Ano? Sabi kayo sa mga dito. Gani, sakili ka magsugod, ana. O, ano ka gato ka? Ano ako, abugas. Depende naman sa ibuha. Dipindi. Dahil pa. Ano, di ka pa lumukod ko, ginoo ko, Lord. Ano? Ha? Pwede naman. Pwede ka tawa ang doon ka bata. Masabi mo naman kayo ba? Matawa lang yun. Saan naman ako ibuhat? LOL Update. O diba? Nakaan. Idoro. Nga, kadugay pa. Pasan ako ha? Ang imo ka matira sa likod. Ay, sa kilid. Sa likod ba yan? Ana? Ana siya. Ana ay mong pagkuhan. Ana. Ha? O, ana siya ba? Ana, oh. Ana ba? Makilid man siya or makuhan. Ano to? Ano ako pagkasatab? Uy, maluto na lang ang pilit. Huwag ba takakuan? Kapinuan eh. Kabilon tayo din rin. Tama akong ibuhat. Wala dili daw. LOL Ano ko ang din sir na? Di pantay lagi siya. Ano ko? Bi ako na lang, be. Oh, di makakabalo eh. Dili ko kabaloon. Kamo na lang. Diyan na lang. How fish mo kagod. How? Kila ka din ako mag-picture. Kagod na lang ako. Wala mo nakita nga ko bago nga profile. Basic ko. Ano ang airport noon sa naman yung pangan niyo po. Kasi taon sila kasi Manang BK. Ang taon sana siya diri. Manang! Kumusta man? Actually guys, the worry siya kay namin sa bukid. Tapos, na siya online class. Kumusta? Nakakonect na ka? Nakakulik na pero ano siya ka, you're the only one here. Ay, wala pa nag-start ang klase. Ayaw na naman. Ay, wala na. Wala ka gidawat. Sure ka mauna ang link? Wala na. Lahi ang link yung gihatag sa imo. Muna, uban-uban man diri. Naaman di klase di ay. LOL Scripted. Sige, Ayaw sure. niya na kasi. Ayaw nito dlo. Kung gusto ka sa akong presensya sa imong video, pagula. Yan, tika pilon ha. Sige na, ipagkagod na. Imo naman ang kikaon. Uy. Tanaw na tuha kung hot budget na siya. Kaya nagpahambog na siya. Anong os? Karunga. Kami ma'am set, kaya kami manghiga na pag kami kauban. Dagan pa man ka YouTube. Pangit mo kaagi uy ano. Sige. Muna dapat diri ka sa. Dito. Yes. Buka lang po na iminit ng nasusi. Ayaw pagkagusto ng taman kaya kung gusto ng taman baga manggod ang lubing nga imong makuha so gamay na lang ang luga. So nipis siya nigugot ana dito siya ugma ta makakakuha dali makakumot. LOL Lugay makalipis. Imong naon na lang kayo kumutol. Hala, o. Pisag kinsa rin mo bantay ni mo ha. Karon si Mami Divine na pud nimo o. Hala, Brock. Hello, Chico. Uy, Rosita, yung sige na higda di ha. Magkagod ka, ikayin sunod. Si Ma'am Rose na mo piga. Ang bumumot, anak. Si Manang Ano ka, how does I know it, wey? Ano, gitawag na ka sa online class. isa kamot makapera ba? Lahat lagi ka di. Uy, ano ba akong kinaboy sa una suwe? Kailangan ng pagod. May happy na siya mag...
Maglupit. LOL! Ba, dyan mo man mo? Oh, nasa ako na sa loob eh. Oh no! Wala, maapila din na sa kuhan sa lugar. Tinong sa set mo, decide ako kisa ang daog sa mong tulong. Ay, si Sir Lloyd Murag. Out Sir Lloyd, okay. Lagi try ka ng step by step pag-unsaon pag Ano dyan naman ba sa mga unahon daw sa Basta, Hala, hindi man na hindi. Security, tao pa rin. Hala. LOL! Hala, daog na si Sir. Ano yun niya? Hala. 28. Tayo Luipi? Hala. Hala, nakakatawa silang doon sunod. Sila katungo ba? Wala pa man isa 20. Hala, nakakatawa sila. Ay, lulululoy. Di ba matuwa daw siya pero nag-K-drama. Sakpan. Okay man lang. Ay, how di mo ka good eye? Ba't siya na permintiya eh? Okay, mo na siya mo ang nakagood. Karoon na po, isa mo na po siyang ipiga. sa may piga. Si Sir Lloyd. Ay, Sir Kier. Hindi ni Sir Kier. Tara, nadama. Basin mamali ko ba? Maapil pala ingron di ha. LOL! Pong kamay. Ma'am Rose, kumusta ang Bicol? Lamig siya. Nakadetag ko. Lamig siya. Tama-tama sa pagbaba. Ikaw eh. Kaon rin mo buwan ba? Kasi comment mo. Kido ko yun. Nabali ang kahoy. Nabali ang kahoy. Hi. Let's quench our thirst. Damo ato. Okay. That ends our day here in Balalan. Thank you so much, Ma'am Suzette and Kuya Robert, sa accommodation. Wait, another next time. Salamat sa mga kaumanan sa vlog, ha? At sa mga watchers, thank you for watching. Bye! Bye, Ma'am! Bye, Ma'am! Ma'am Suzette, bye-bye! Yeah.